kag saking ay. Uy, pa. Ayaw pa. Ganiya ra kasi pasingit guros tuwa ba? Ayaw pa. Ha? Sa tapoy. Atik naman to pa. Ayaw pa. Yapil ti kag saking dire. Ay. Ayaw pa. Agay. Kaya pa ba? Ay. Papa. Pil ti kag saking? Dili. Agay pa. Di na kumusap pa. Agay. Agay Pil ti pa. kag saking ha? Agay pa. Pa, manukbuk ko pa. Lundi. Lang. Yeah, dito kagikan ba o kana may tiluka diha kaya buwan. Sa kabulan na ning kuprasa ni wa pa mapisar. Ayaw kiri. At umba ng isa kasako diha pantay lang yung karon. Kapoy kay lubok ani, nay give heart sige rag lakaw. Give heart, daliin ang ugason diha. Sige. Dali maglubok. Give heart, daliin ang ugason diha ba? Pero makatabang ka dire. Bahala mo diha oy. Tapukas na tanan nare. Inahinay tapok. Ay pala bukat kayo. Subawan pa ko giubok ko, bahu. Ay, sus. Buwa. Sude. Asa naman si Hart gitawag nga? Dali na yung magugason diya ba? Sude. Di na ko mutabang diha. Ang hugas ng plato dire, nagunit na kog tubig. Iyang masubhan akong kamot. Nagdo akong barikos. Kamu na bahala diha, di na ko mutabang. Sus, kadaghan ninyo diha. Ako gani dire wa may mutabang sa kuha, nalibog man kay kung saon nako ni. Nako mutabang ninyo diha oy. Si Hari okay, wa man ay trabaho si Hari. Muna pa bugnola diha kuan sugo. Tapoy kaayo. Naghugas pa ko. Kung maghugas, patabangon pa ko diha. Di na ko mutabang oy. Kamu na ikuan diha. Huna-hunaan ninyo. Nag-ugmad sa pugod. Ako pa. Ako'y nagpugod. Ako'y naghalik. Ako'y nangitag sugnod. Ako'y nagbuak. Ako'y naglugit. Ako pa'y nagsungkit. Ako'y nagtapok. Uya karon patabangon pa ko ninyo diha mo. Kuan? Saking? Bahala mo diha. Di tumutabang. Apoy na. Katong mga niaging adlaw, ako'y nagkuan, wa mo nanabang. Asa man kumutabang ninyo. Bahala mo eh. Magay mo nitabang sa kuatong mga niaging adlaw, tulog-tulog naman kay kadit pa. Hari po, sige ra pog laag. Si atos piso wifi. Di kumutabang ninyo. Bahala mo diha mga kuan na inyong loyo diha. Manggawas na inyong bukog diha sa trabaho, basta kay di kumutabang. Ultimo gani panghugas og plato dire ako pa. Kadugayan lagi kini mga plato baligya Chris Jang shop ba. Para kayo hugasan kay di mo kabalo mohugas og plato. Kusog mo mangaon, di mo kabalo mohugas. Sige yaw diha nga ako man gyapoy kuan ug manguan ba kag kuan ha sa ako ani mo panguig taon. Karon magsigag balanse diha. Ultimo paghugas la ng plato. Dapat mo sabot pug ka kay amahan ko nimo. Unsa man ay gamit nimo? Ako yung taon sakit pa yung mga bata ang napugos na ko aning trabahuan ni dili na unta ni ako anyuhan na ni. Kay mubalos unta mo sa akong mga sakripisyo sa una. Mapuno lagi ko ni yung mga bata mo Di ba ko? Tuloy ni Hari. Yung mga bata ani. Sig balanse. Ikaw ay gliwat ana imong kuya. Sig. Dako kang pariha pug batasan ana. Dali. Asti ko sundo ka na yan. Sige. Sudli ba? Tarunga ba? Tarunga. Isa man kang bata. Tarunga ba? Tarunga. Sige oh. Sudli. Bata aka isulod ti karon dire. Say gusto ni may apil ti kag sulod saking dire? Ha? Tarunga na lang. Sulod ti kag apil og saking ron dire. Sige, sudli pa ni.
ba? Usa pa apil kag saking dire. Gusto kay apil ti kag saking dire, ha? Apil guro kag saking ay. Uy, pa. Ayaw pa. Kaniyar pa sige pasingit guro sa ba? Ayaw pa. Ha? Sa tapoy. Atik naman to pa. Ayaw pa. Apil ti kag saking dire. Ay. Hmm? Ayaw pa. Atik. Kaya pa ba? Ay. Papoy. Apil ti kag saking? Dili, dili. Agay pa, di na kumusap pa. Ay. Apil ti kag saking ha? Agay pa. Pa, manukbuk ko pa. Yung sa manimo ng bata. Sige. Kana, patyan na akong manghod. Kaunag mamatay ha. Bantay lang ka. Agay pa, di na ko pa. Na. Agay pa, kabagi ko pa. Ay, gawas niya, pasalamat ka na. High blood kay kurong nahuna di pa mo magtinarukuan. Tarungan sulod ba? Mudako ko. Tanaw na to. Iyan na lang na akong manghod. Mudako may duhab. Wala ko ni giunsa ni manghod. Bungol kayo, gusto na nako si Minaron para makuan. Sige, kung iana imong trabaho magsige kag sinukmagay, sige kitag binalad siya ay. Bahala ning kuprasa ni. Takot na ko ning kuprasa ni bahalag maabtan nagpila ka tuig diri mo tubo na lang nili ka mapisar. Kamo na iliko diri bahala mo ning panimalayan ni gikapon. Shout out mga kakang. So shout out. So salamat day kayo no kay gihumani mo amo ang video then karon mag shout out na pod me. So kayo na welcome mo. Basahan sa ako mga shout out today. First shout out kay Aaron Lambak from Bansalan, then kay Alan Ahmad from Japan, shout out. Then kay Simple Dreams Band Official, shout out. Kay John Presas de la Serna, shout out. Then kay Ronkis Nilama, shout out. Then kay Royce Nunes ng Davao, shout out. Then kay Mark Down Vlog, so subscribe niyo si Mark Down Vlog guys, maestra ni sa wala na ni lipat ni siya kuan day trabaho. Then kay Banjang Biyahero, shout out, subscribe niyo Banjang Biyahero. Then kay Hiroshi Talde, Eleanor Matuan, shout out din. Then kay John Leonard Dumasapal, then kay Hukagi Kanoha, shout out. Then kay Gary Dapar, then Junji Ganyulon, Charles Suico, Ribs Channel, Raymond Paredes, then kay Mosquida family, Gumis family, then kay Ariel Humon, Darrell Larangin, Dalmasio Rilampagos, then kay Babdels TV, Rugon TV, Ariel Putoy, then Bisaya Tabay, Christian Sobon Vlog, shout out. Then kay Rina Lamiso, basta Rinan Lamso. O kana la ay Lambo dahil Rinan Lambo. So ikaw shout out Deb. Shout out dahil ko kang kinsa sa pangalan niya? John Kimco de la Serna Balases. Amo man siguro kung di ba Balawis? Sige. Asa? Amo siguro ni sige mo na si Adil basta ay. John Quinco. Jan Quiyamco de la Serna Balases. Oh yan, shout out sa mga bay. And shout out kay Christy. Mga tropa natin yan. Shout out ko sa kong ate si Ate Ponte, Baan, Nasdigos. And shout out po sa atin ni kuan nasa sila sa Taiwan. Sa Tichichi, pas Manila. Shout out ko nga pala si shout out Exorcist John Imbaan nasa Davao. Exorcist John, shout out sa yes, of course. Exorcist John Imbaan. I love you always. Proudly dignified from the land of Marburg, yun na siya. Yes. Isa na siya sa mga pinaka magaling mag-spoken. Exorcist John Imbaan. Okay, nasa sa Davao ron na nagtrabaho Lodi na yan. siya isip call center agent. Oh, yeah. Yes. Then shout out kay Mylene Alisoda Campaner from Spamas Ligos Campus. Then Shout out ko kang Ronald Villasorda sa Tubod. Shout out sa mga bay. Kinsa pa yung shoutout ni? Kinsa pa yung shoutout ni mo kay? Wala. Wala na? Shoutout sa tanang kung ano, ang wala na appeal, sunod na po, just comment lang mo hashtag kaatang. Butangin na yung hashtag kaatang para kuan, ma-shoutout mo. Then, don't forget to like, comment, share, and subscribe. Yeah. Ikaw daw? Ay, ikaw na. So, kana lang guys. Salamat kayo sa pagtanaw. Give hype. Sign up.